dako na kong pagpasalamat guys kay giduaw ko sa ako ang kumari kay birthday sa akmo ang kinugos. Mao ni siya guys. Guys, mao ni ang kinugos guys. Wa kalibutan kung iya day karong birthday. Niapit sila guys kay kanang nagpahibaw nga iyang birthday karong adlaw. So nakurat ni guys. Na buwang-buwang in taon mi. Ay pila ra gid taon paglabas mga tuig birthday na pud sa among kinugos. Mao na nagpasalamat lang mo pud mi guys kay ni hapit sila sa amo ang balay o nakahimamat mi guys. So moingon lang ko niining akong kinugos og happy birthday. Kasi tuingan na lingon kanire kinugos nga malimot ta. Klaro ginanon guys, kinugos ni Mr. Dili jud ako hinon ang nagkugos. Sa akong mister, nalimot man ko ani. Oy, sorry day. Pero ako moingon nga happy birthday sa imong adlaw natawhan. Grade 5 na ni siya guys. O kauban siya iyang mama o papa. Mad, sorry pa. Pasensya jud Mad ha. Kanang wa gajud ta ni tagana ani. Pero pasalamat kog dako kay ni hapit mos balay. Nalipay pod mi guys. Happy birthday my little baby Inday. Nagpasalamat ko ni Kumari Lini og ni Kumpare Junior sa pag-anhi diri sa baybay. Pasensya na mo pads kay kini laging manarbaho ta Domingo ra mato ang pundos balay. Og video nagkaguliyang po guys kay ang among ero amo sab nga gihiktan. Tiguang na lagi hiktan ang ero mulingkawas jud. Mo nang nabanha mi karidyo. Wa may magkadimao ani guys. Sige kikaingon ko na sa unahan guys, happy birthday sa among kinugos. Og manghinaot ko nga tagaan siya og taas nga kinabuhi sa atong labaw nga makagagahom. Sige na guys, bye-bye!